Ah. Pigigipo mo. O exercise na hiling nang nag-exercise. Alangan man akong nagkakarigos. No, ni nag-exercise. Udo magkiamaura noon. Kaya nakarin kita to. Saan? Duman sa inutan. What? Pakadong ko na nag-uran. Naday nga ni nag-uran digdi o. Nag-uran. Ako nagbabalad-balad kan di ko digdi. Uy, nagbabalad-balad kan likod. Anong oras na? Nagpapatokal ako kan sipong ko tara. What? Grabe akong sipong. Anong oras na nga na eh? Ha? Anong oras na? Alas 12 kanug to. Ayan. Sus Mariusay. Nata na naman. Ano? Matukal ah. Hilang ang maabutan mo kaan. Ang nagbabalad alas 8, bakang alas 12 eh. Iyan ang mga pasunod mo niyan kan mga eksperto. What? Alas 12, baladon mo ang buhay mo. Garo ka ka. Ang sipon na yan, minaalang. Kaliguan. Iling ang paroy. Bala daw ki paroy. Gango ho. Bakong gango. Ay. Siring man ang sipon, naaalang. Ara mo kaya, day ka man tatao kan mga araw ka na ano. Ay, mampaan. Magtaga-search ka. Ako, pero may akong updated sa mga siring ka ng mga Araw bagay. ka sa kuya ng signal. Paano kung magiging update? Signal ka. Auday kang signal. Oo. Ay, ako. Maurag man ang bigla plus ka man ang Talaga. Iyan ang mga... Hindi magbalay. Oo. Pero haliyon mo ang bado mo. Dahil man ang makunyan yan. Iyan ang nagbabalad. Likod. Paano? Turan mo ko. Ano siyang nakaang? Tapos, Tanga ring suko niya. Nabubuyog-buyog dyan so sipon. araw kayo na eh. Niya. Araw kayo na eh. Taon-taon kaan. Tamahali kita di alas 12 na bangon niya. Oo. Pali ka talaga ba alas 2? 2 oras na balan. Ang Mamaraho kaipuan. na si punta. Ay talaga. Gango. Gango sa gango. Nahuwara man ang gado. Po. Oo. Di eh. Ata na ba ya? Puro din pala talaga. Kung di ta ka namid bidan. Salamat. Iyan ang mga Kung di ta pasunod ka to. namid bidan. Dahil ko tak matutukan ang isip. Pilingan yan. Tadakul baga malig yan mga tao sa tulaya. Dahil mamara. Anas man ang nagbabaralad-balad. Yan. Kaya pala nakulong palang pag-aral ko. Hindi sa tuloy. Kanang Ay, babalay tayo. siyempre. Kayan may mga kahilangan iyan sa buhay. Ipigpapagin din sa pagbalad. Tanarama naman din, so naaraman ka. Ha, Nag-araro ka. nag-araraw. Urago man experience. Alright. Pero putis puro sila na ba? Ay, at talaga. Dawa sige ang balat. Talagang iyan. Dapat, makaaram ang gabos ng mga tao. Na dapat magbalad, lalo may sipong ka. Alas 12 hanggang alas 2 ang pagbalad. Tama. Tangkas ang sipon, alang ang sipon. Isa na bagahon. Ata na nga na eh. Pirapang minuto pa na nag-abot ka. Minuto pa sana. Minuto pa sana. Kaya 2 oras kita di mabalad. Pero medyo mainot ako sa imo. Sarong oras daw kibalad. Nahiling mo ikinadhad mo. Tangkas talaga. Ara mo yan ang mga natada-tada na yan dyan sa mga plima. Tangkas ang tao. Yan ang piktaram na. Ultimong abaw. Ultimong aba? Ultimong abaw. Uyug-uyugon mo sige na. Katapos sa kuyang 2 oras. Ika naman muna dyan ang magbalad paki. 2 pang oras. Bye. Ano man iyang. Yamin kitang duwa. Ginamingan takanganay. Dahil naman, tapos na nga Di ba, suras ko. sumobra, ta sumasunod na sipon, alang tulos iyan, igwa kang reserba. Marina, digdi ka na, ito binayaan ako digdi. Paha na ako. Iyaw!